tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman bisan tamayon tao di ay biyayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalisdanan atong higsugatan apan siya magauban angtod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ka ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya apit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman uhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang mahing gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Aming dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon o Dios kami magapasalamat kanimo sa kanunay
tungod kay kini nga programa nagapadayon paghihapon bisan pa sa kalisod sa mga panghitabo sa kalibutan. Tuguti nga kini nga programa Ginoo, kini nga estasyon mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Magapanalangin ka o Dios sa tanang mga nagapaminaw karon pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga dinha kanimo aron sila o Dios maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuon nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Home. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa niini nga programa. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sa dili pa ta moadto sa paginakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, sir, maayong hapon. Asa naman po di ay ka nga wala ka naman namo nabati sa kahanginan. Okay, salamat kayo. Ako doon na magkuday listener nato sad, no? Dinha sa Paypay namatay sa edad nga 84. Og unya ang usapod namatay dili ra ba pud ni Adventista pero gusto sa tagtungod nga makaserbisyo ang Adventista diya sa sakop na sa barangay Bakhawan. Mo nang duha ka gabi sa sisig nga wa ta dinhi. Si Brother Isaw lang sa primerong gabi, kadong gabi si Brother Isaw, si Brother Libby. O gunya karon sad tungod kay wa pa asikaso ang ligid sa motor ning Isaw kay ni-explode. Hinoon siguro kanana ang sa Domingo okay na, no? Ang ligid kay nakapalit na magligid wa pa lang kataod kay ni-explode ang iyang ligid mo nang wa kaari sa pagkakaron, no? Okay, niata pay basahon maayong hapon Brad. Sa gihapon sa kadugay na nga panahon nga kami mamati ini nga programa murabag mingaon ni kung dili na kanamo mabati sa kahanginan di ay kakaron. Okay, lagi mo na amagoy patay pod, no? Okay lang, at least nga nakabalik ra gyapon ta kaluy-an. Okay, sir, pangutana ni, so dili lang usa ta ani magkuan ni. Okay, napatay basahon. Sir, kami inyo gid ning regular nga listener. Mag-ulan man o mag-init, ang amo nga panahon amo gyud gigamit sa pagsunod ni ini nga programa, sir. Ang amo lang pangutana madi ay ni. Okay, sorry lang kay naa na may pangutana nga ato nang gipahibalo nga atong tubagon, no? Last text nga ako nga basahon. Okay, Brother John, mosimba na gud ni ugma. Please don't tell my name on air kay maukay unya ang amo ang simbahan. Hehehe. Okay. Abi man ako Brad o gikomedyahan ra ko nimo. May tinuod na gid ay. So salamat kaayo ha. Unya dili lang unta na testing o sulay lang kun dili padayon na gid na, no? Salamat kaayo sa inyong for the first time nga pagbisita niyo sa pagpanimba. And hope nga inyong kuang gyud mabatasan na kanunay ang pagsimba des Ginoo during Sabbath day. Okay, si Brother Libby sa dili pa pod magaiban og text message ang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong
malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita o lugar o nasuras kalibutan nagsunod ning atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga, nga mga listener, mga viewers sa bisan diin nga part sa kalibutan karon. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome sa pagpakiguban o pag-participate karong gabi una. Alang sa atong tanan nga mga viewers sa gihapon mohangyo mininyo nga atong i-share mga higala, ang atong program nga ato sa atong mga friend para nga ma-bless po sila, pinaagi silang pagtan-aw o pagpamati sa ato nga programa, pagpamati sa mga pulong si Ginoo. Kino, adto na ta sa pagbasa ato ning tanawon ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Niya si Loida Agdalapi sa Tumakas sa Iloilo ni. Good evening, happy Sabbath, God bless to all. So maayong gabi nila Sister Loida, ni Brother Roel Tumakas. Niya pa itong tanawon ni apod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi sa mga kaigsuunan nga naminaw karon og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og malipayong adlaw nga igpapahulay sa tanan. God bless. So happy Sabbath also dia Brother Ronilo og sa tanan nga naminaw karon. May gabi mo diha sa Saudi Arabia, Brother Nilo, uban sa tanan nga nanood pod ni ato nga programa. Niasad si Franz Granson. Mayong gabi ninyo diha Brad. God bless. Watching from Kalumbangan. Greet kong Direk Lipawpaw og Kang Dong John Moses Rosalihos Poyot nga naminaw karon. Okay, mayong gabi nimo Brother Franz Granson. Niapod si Brother Elmodam Flores. Ang iyang mensahe, good evening ninyong duha, Brad John, Brad Lib, og sa tanang nagsunod sa atong programa. So, good evening also, Brother El Mudam Flores. Okay, ato ning lilion ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang atong makigalaan nga nagapakiguban, nag-like, unya nag-heart sa atong programa. Ato nakita ni sa okay, ato ning lantawon makaditigala. Niya si Brother Joseph Kimno, si Magno Lasco, niya pod si Oliver Ken Gijin, niya pod si Brother Andy Noval, Oslington Jing, niya pod si Benisa Velces de los Santos, si Melmar Escalicas, niya sad si John Moses Rosalihos Poyot, Basilio Notarion Jr., Emilda Borazzo, niasad si John Michael Cinco, Edelberto Higante Sumalinog, Ninya Roseliosa Hapitan, niasad si Malaki Sony GR, niasad si Brother Nelson Bersero, Tris Jamin Jaime, Rosalyn Mainit sa Germany ni. Niya po si Seloy Deltam, Ronilo Itang, Melideth Brancela Fuentes, ato sa nakita din si Rimanuel Puvadora Kalibog. Niya sad si Brother Alan Arabis, Elmodam Flores. Nakita sa nato si Brother Noipe Moreno, Sandrim. Niya po si Tata Likay-Likay Sanglitan. Ato po nakita si Brother Sami Kuiba diha ni sa Bantayan Island. So good evening mo dong. Oban sa atong tanan nga mga kaigsunan diha sa isla sa Bantayan, labi na sa lungsod sa Bantayan. Okay, ato panimbasahon, mayong gabi og happy Sabbath kaniyong tanan mga igsuon. Gikan kang Brother Alan Arabes.
Okay, good evening, Brother Alan. O niya po si Brother Erwin Juanes. Happy Sabbath, mga igsoon from Iyusan, Almeria, Biliran. Okay, maayong gabi sa tanang taga Iyusan, Almeria, Biliran. Labi na nga to ni Brother Erwin Juanes. Okay, makahimog ya po mo higala sa pag-send og mga mensahe aron ato nang basahon dinhi sa ato nga programa. Okay. Kung wala ato lang isang salot higala na gani mo sulod nga mensahe ato lang anam-anamon unya og basa. So ang panahon akong ibalik kang Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby at totaaning paghatag og tensyon ining pangutana nga ato karon nga pagatubagon, no? Okay, mangutana ko sir, dili naman na maayo ang inyo nga ang tao inyo gyud lisod-lisoron sa pagpatuman sa sugo nga dili man na maoy gisulti ni Kristo. Ang gisulti ni Kristo, except a man to be born again, he shall not inherit into the kingdom of heaven. Therefore, faith and baptism not to fulfill of the law by Eliezer sa Tigbaw. Okay, dagang salamat Brother Eliezer sa imo diring gipadalang text. Akong balikan, mangutana ko sir, dili naman na maayo ang inyo nga ang tao inyo gyud lisod-lisoron sa pagpatuman sa sugo nga dili man na maoy gisulti ni Kristo. Ang gisulti ni Kristo, except a man to be born again, he shall not inherit into the kingdom of heaven. Therefore, faith and baptism not to fulfill of the law by Eliezer sa Tigbaw. Okay, daghang salamat Brother Eliezer. Unya maayong gabi sa tanang mga taga Tigbaw nga nagsubaybay ni ining ato nga programa. Ang tinuod nga pagkasulti Brother Eliezer, hangtod matapos kining kalibutana og mobalik di pa mobalik ang Ginoo. Siguro mintras dili pa mobalik ang Ginoo, wala gid nay pagkatapos nga isyu. Nga naman, nagalungtad gihapon ang kukhan o gamhanan nga kaaway sa Dios nga mao ang Yawa. O ang magmumugna sa tanang kadautan ang Yawa, o ang magsusupak sa kasuguan sa Dios ang Yawa. Tungod ni ana ang Yawa nahimong amahan sa pagkamasinupakon ug unya ang mga tao nga nagsupak nahimo sang anak sa Yawa. Ang tinuod nga pagkasulti moingon ka nga dili na ni maayo ang amo nga ang tao amo nga lisod-lisoron. Tung nga sa pagtuman sa kasuguan nga dili man na maoy gisulti ni Kristo. Who told you nga dili ni maoy gisulti ni Kristo? Kinsa may nagsulti nimo nga si Kristo wa magtudlo sa tao nga mosunod o motuman sa kasuguan? Kinsa may nagsulti nimo ana? Dunay daghan nga mga tao karon nga gusto mawali sa pulong sa Ginoo, pero ang tao tudloan sa pagkamasinupakon sa sugo sa Ginoo. Agnihon ang tao na pasensya mo aning mga bag-o pang pangutan na nag-abot dire. Ay pangutan na magtanaw ko ani matiksan ra man mugtubago ni. Pagwao na kuno tag relihiyon sir, mugwa na gyud kuno tas kasuguan. Mauning Brother Eliezer diha sa Tigbaw, kining pagtuuha o kining prinsipyuha, wala ka nag-inusara, doon na kay daghan nga nahimong kauban nga tua nagkabulag-bulagay mo tua sa uban pod nga mga sikta. Pero angay kang mahibalo sa tubangan diha sa Ginoo, duha lang kapundok ang tao, gisimbolo lag karnero ug kanding,
nagpasabot matarong og dautan. Maura gyud na. Busa bisag unsa pay relihiyon sa tao, unsay matang sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, masukod ug matimbang ra gyud na siya kun ang kasuguan sa Ginoo nga iyang gialagaran iya ba na nga gisunod. Wala mi nahimong supa kana kanang moingon ka nga faith and baptism, dili man na isyu nga ang tao dili na mosunod sa kasuguan. Og mohingon ka nga faith and baptism not to fulfill of the law, ay stilan brother, karaan na kaayo na nga mga isyu, no? Ang pagtuo importante na, gikinahanglan gyud na. Pero hinumdumi nga dili ra ka diha sa pagtuo, nganuman tungod kay dunay pagtuo nga dili kana mahinungdanon atubangan sa Ginoo, walay pulos ug pagtuo ang hisgutan. Ang yawa pud na siya'y pagtuo ang yawa. Ug unya kung atong tan-awon gyud dinhi sa balaang kasulatan, unsa man na nga pagtuo ang gikinahanglan? Pagtuo ba nga nagsunod sa kasuguan o pagtuo nga nagsupak sa kasuguan? Maura na, Brother Eliezer, kung imong tan-awon sumala sa Roma Kapitulo 3, versikulo 31, kini siya ang Roma, unang libro sa 14 ka mga libro nga gisulat ni Apostol Pablo. Og sa Roma Kapitulo 3, versikulo 31, gisulti ni kinini ang Pablo nga gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So kung imong hulagwayon, Brother Eliezer, ang mga pagtudlo o ang prinsipyo sa pagtuo ni Apostol Pablo, mauusab makita nimo niini nga programa nga maoy gitudlo kanang pagtuo nga adunay kasuguan. Ang pagtuo wala na sa imo maghatag og authority nga mosupa kana sa kasuguan, kay dili na maoy pagtuo kundi pagpatuo-tuo. Kunuhay may pagtuo ka unya wa ka magsunod sa kasuguan sa Dios, unsa man ang matanga sa pagtuo? Unya kung imong basahon pod ang Galacia kapitulo 3 versikulo 24, sa Galacia nag-ingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Busa pagtuo na gani ang hisgutan, naagyod na ang kasuguan, dili na mahimulag. Laman kay ang inyong gisunod ang mga gitudlo sa inyong mga pangulo, nga imbes tudloan mo sa pagsunod, ang gitudlo sa inyo pagsupak, maunay hinungdan nga nakita og naila nilutaw ang inyong pagkamagsusupak. Mabitaw na nga si Kristo nangutana ni adtong mga tao nga dunay pagtuo, mga tao nga nagampo og Ginoo pero wa magsunod sa kasuguan sa Ginoo. Mauni ang gipangutana ni Kristo sa Lucas kapitulo 6 versikulo 46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Kung inyong hapitan atong hapitan ang English translation nag-ingon, and why call ye me Lord, Lord, and do not things which I say? Klaro ka na og tin-aw ang pangutana ni Kristo ni anang mga taong nagampo og nagtuog Ginoo pero ang ilang pagtuo wala na ing kasuguan. Nangutana si Kristo, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. So importante gyud diha sa pagtuo ang kasuguan, pero og adanihon ka na gani mo gawas na gyud tas kasuguan, timan-in ninyo dili na ang Espiritu sa Dios mo'y nagmando anang klasihas mga tao, mga espiritu na nga
wa na kinahanglana ang langit niya na. Kung iyang imong tan-awon sa gipamulong ni Kristo, ingong ka, Brother Eliezer, nga dili man na maoy gisulti ni Kristo. Kinsa man gud ana ang nag-ingon nimo? Pamati iragud niyo, sumala sa Mateo Kapitulo 19, versikulo 16 hangtod sa 19. Niao, ug tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo. Kini masulit magininyo ni pagpaminaw kay amo magining basahon ang bersikulo, di man kay amo orang isolte, di kay amo orang imensyon, makadungog mog bersikulo, makadungog mog kapitulo, pero di mo kadungog ug unsay kinatibukan nasulat anang bersikuluha. Pero kini ang amo ginabasa gyud namo, giganid pagbasa ni ang mga pulo nga nasulat dinhi sa maong teksto aron inyong maaninag ba pag-ayo niya ug tan-awa miduol kaniyang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo, unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Timan Brother Eliezer, napaka-importante nga isyu kining mga puntuha ang iyang gipangutana si Kristo ug sa kapanahonan ni Kristo, si Kristo ang giila nga the great teacher, ang dako nga magtutudlo or magtutudlo. Nga kung sa Grigo ang imong hapitan ay gitawag ni siya og rabbi or rabbi, no? Unya gisulti dinhi magtutudlo. Unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. So Brother Eliezer, uban sa tanang naminaw, nunti kuno ninyo karon kung unsa may gitudlo sa magtutudlo. Ha? Kay kung inyo kining masabtan ning puntuha, dali ra mo makasabot, ha? Sa mga gitawag ba og mga piki nga mga pagtudlo. Nag-ingon din niyo, unsa may maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo, ana ay usa lamang nga maayo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Timan ni Brother Eliezer, sa imong gidala, except aman, ha? Man, klaro dire, to be born again, ha? He shall not inherit into the kingdom of heaven. So sa laktod pagkasulti, naa ka sa pundok sa gitawag og born again, pero nakabantay ba ka kung pila na mo ka grupo karon nga nag-claim nga mga born again, ha? Kung imong tan-awon hilabihanan daghana, naay gitawag born again Christian, naay Maranatha, naay Community, Christian Fellowship, o uban pa din ha. Labihanan daghana ninyo, unya nag-claim mo nga kamo mga born again. Unya klaro man na, except aman, ha? He shall not to be born again, ya, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Insakto man na kanang pagkasulti, ha? Wa man ay sayop diha ni anang puntuha, pero ang akong natingad-an og nahibudngan ngano nga niabot sa inyong punto nga dili na mo musunod sa kasuguan. Kani akong balikan ni ang imong gi-text diri kaning giingon dinhi matud pa, ha? Nga matud pa nimo dinhi lisod-lisuro na mo pag antaos pagtuman sa sugo nga dili naman na magisulti ni Kristo. Ang gisulti ni Kristo, except a man to be born again, he shall not inherit into the kingdom of heaven. Insakto man pero ang sayop nimo ang imong konklusyon. Now, therefore, faith and baptism not to fulfill of the law. Mauna diha ang sipyat, Brother Eliezer, nga gihatagan og kaugalingong konklusyon, ang gisulti sumala sa Juan 3, except a man to be born again. Unya, ang inyong kaugalingong konklusyon, pagtuo o pagpabautismo, dili ang pagsunod sa kasuguan. Diha ang diferensya. Mabito na nga di mo kabantay
nga giulog-ulogan lang mo siyawa, uyunan mo primero nga husto, una dayon isagol ang sayop. Dali ra man gud mailhan ang bakak sayawa kung tanan na lang gud bakak muna nga ang tinuod iyang isagol ang dili tinuod. Hangtod nga ang tinuod maanam og kalayo diha sa kinabuhi sa tao ug ang dili tinuod maunay mahimong lig-on diha sa kinabuhi sa tao. Nag-ilamog born again, pero unsaon man ni pagkaila ninyong born again nga kaniadto sa wa pa mo ma-born again, nagsupak mo sa kasuguan sa Dios hangtod gihapon karon nga na born again na mo, inyo gihapon gisupak ang sugo sa Dios. Ang pangutana, sa ngalan ra mo na born again pero wa mo na born again sa inyong kinabuhi, sa inyong pagkatao. Nga naman, inyo ra man gihapon gilapas ang kasuguan sa Dios. Ha? Unya, kung ato nga tan-aw dinhi, kung pagtuo ang hisgutan, oy, pagtuo nga adunay pagsunod sa kasuguan, si Kristo nagtudlo siya. Kung gusto kang musunod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Mao na gitudlo sa magtutudlo nga si Kristo. Ang nakalisod lang gud ninyo, nag-angkon mo born again, pero dili mo magpatudlo sa magtutudlo nga si Kristo. Kay og magpatudlo pa mo sa magtutudlo nga si Kristo, dugay ra gid mong na born again, dugay ra mong nausab, naara man gud mo ngan, wa mo sa inyong kinabuhi nga naman inyong gisupak ang kasuguan sa Dios. Ingon si Kristo, kung gusto kang mosunod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Nangutana ba ninyo unsay maibuhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon? Ang gitubag ni Kristo ingon nini, kung gusto kang mosunod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Unya nagingon dinhi, kaniya nangutana siya, hain ni ini. Og si Jesus mitubag, tanawa ha, kung asan bahina diha sa kasuguan ang pasabot ni Kristo, ang Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Moral law man 10 commandments man dili ka magpatay. Ikaunom ni nga sugo dihas na pulo ka sugo. Ha? Kabalo ba mo, Brother Eliezer, kung ngano gid nga halos kutob sa mga Sunday keeper, ha? Ngano gid nga mulikay sila aning bahina kining napo sugo sa kasuguan, kana maging ikaupat na sugo des na po sugo nga adlaw igpapahulay. Mo na ilang gilikayan, mo na nga gipangitaan gud nila og mga paagi aron ang tawo madalbert nga di na gyud mosunod sa kasuguan, pero ang gitudlo sa magtutudlo ingon ni ini, kung gusto kang mosunod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Unya nangutana pag-usab, hain man ini. Unya ingon si Jesus, ayaw pagbuno. O ngano unsa tan-awa ra gud ninyo kung naunsa ang kahimtang sa kalibutan karon, kung wa gyud magtug-an magsultis tinuod, ambot lang gyud kaha kanang ingon yung wa na nang sugo, wa tay labot sa pagsunod ana. Ambot og unsa gid ka kakuyaw, kay kun ang tanang tao nagsunod sa kasuguan sa Dios, dili na kinahanglanon pa ang pulis. Nga naman, wa na may gamit na. Pero nga nga karong panahon na naglabad ang ulo sa mga kapulisan tungod na sa mga taong mga masinupakon. Hangtod pa hinuon ang kinabuhi sa mga pulis, madilikaduhan pa kay kining mga mamamatay tao, bunga man ni sa mga taong nagtudlo nga wa na ang kasuguan. Unya nag-ingon dinhi, adili ka magbuno, ikaunam sugo sa napulo ka sugo, di ayaw pagpanapaw. Ikapitong sugo des napulo ka sugo nga dili ka manapaw. Unya di huna ako no, dunay ginang nga nag-text ako nag-ingon siya nga, sir, doon ako'y problema, ikaw ra gyud ni ini ang akong sultian. Naku, unsa man ang problema ha, Mrs. Inya makapasalig baka nga dili ko nimo ipanulti. Inako, kana sigurong imong gisulti, akong mahisgutan, pero di gid mahitabo nga akong dadon ang imong pangalan. Inya salamat, sir. Sa ako karon, sir,
buntis ko, mabdos ko 3 ka buwan, pero dili ni sa akong bana, sa ako ning bayaw, ingko no, sa man pud in taon, nga patol ka man sa igsuon sa imong bana. Siya, sir, dili gid in taon nako na tinuyuan. Naligo manggod ko. Unya, kay ako raman din ha sa balay, kay ang akong bana, weekend man mo uli, di, siyempre, kumpiyansa ra ko diha sa balay. Unya, sa diha nga naligo ko, kumpiyansa raman ko sa balay pod, ingon niya nga, wa pa ko makailis og tarong, nagkuan ko sa towel, hangtod nga nakatulog ko. Unya, akong namatngunan nga, nipatong naman sa ako kung bayaw, sa laktod na disgrasya gyud ko. Unya, plimiro pato na ako gyud nga pagkaligo, human ko nga gidugo. Ug unya, nagtong higayon na gyud, sir, kausara gyud, wa na mauturuhi, ni buntis gyud ko. Maglisod ko pagtug-an ni ini sa akong bana, kay sayod ko nga dako gyud kaayo ni nga kagubot sa ilang managsuon ug sa among pamilya. Unsa may akong buhaton, ang ako ra gyud nga gitambag sa iya mao, pagampo lang sa Ginoo nga kagiyahan ka og unsay imong buhaton, ang dili mahimong masamok ang inyong pagpuyo. Nganong naay mga taong ingon ani, asawa pagyud sa iyang igsuon, iyang giismiringhoy, tungod na kay wa na gyud magsunod pag ingon dili ka manapaw. Butakal ba pong dako, makakitag gwapa, makalimot ngan. Unya, lawom ra ba pong kayog panabot, bisag dili hilabtan, magpapansin. Bunga nis mga pagtudlo nga sama ni ini, dili ka manapaw. Unya, naamanis na pulo ka sugo, ayaw pagpangawat, ikawalong sugo nin dili ka mangawat, ayaw pagsaksig bakak, ikasiyam na nga sugo nga dili ka magsaksig bakak, og unya tumahod ka sa imong amahan ug inahan, ikalima ka na nga sugo ang pagtahod sa mga ginikanan. Unya gitudlo man na ni Kristo, maupay gitudlo ni ini nga programa nga inyong ginapamatian. So Brother Eliezer, unta inyong mapamalandong kung unsa ang inyong sitwasyon o inyong nahimutangan karon. Kutob ragid mo sa pangalan, ha? Sama bagod pananglitan sa basiyo sa soft drinks, Pepsi. Ang ngalan na lang Pepsi mo inaa, pero ang sulod wa na. Mauna nga sa ngalan na lang kamo, born again, pero layo ragid mo, ha? Sa tinuod nga born again. Kay ang tinuod nga born again, nagsunod sa kasuguan sa Dios, ug dili man gani mo mga luwas adlaw sa katapusan, kana kay wa gid nyo sunda ang gitudlo sa magtutudlo nga si Kristo, kay ang inyong gisunod, ang inyo ang magtutudlo nga nagtudlo nga di na magsunod sa kasuguan. Di mo makuyawan, ana Brother Eliezer, nangangkon mong mga born again mo, unya mo na'y nahitabo ninyo. O pamati iragod ni ang gihisgutan din hiyo, sumala sa dinis the Living Bible. Akong basahon na sa Lucas 18, unya 18 ngadtos 21 kung unsay gisulti dinhi para bagyod nga maunawaan ninyo ang kinatibuk-an. Usahay manggod Brother Eliezer, ingon ini ang punto, ha? Wala manggod sa inyong kasing-kasing ang pagsunod sa kasuguan sa Dios, kay kung naapa kamo gyud untay bulahan, ha? Nganuman nahimo na mong tinuod nga born again kung nagsunod pa mo sa kasuguan sa Dios. Ang inyong pagka-born again, na born again na gyud hinoon, together again lang gyud pod mo gihapon, ha? Kunuhay, nagsuod mo sa pagka-born again, pero maurang kwenta, together again. Napamatiig ning gisgutan no, din sa Lucas kapitulo 18 versikulo 18 hanggang 21, din sa The Living Bible akong basahon. Once a Jewish religious leader, usa sa mga pangulo sa mga Hudiyo, nangutana, ask him this question. Nangutana kaniya nini nga pangutana, good sir, maayong magtutudlo, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa langit? Timan nga Brother Eliezer, klaro na gid ni, ha? Unya
ang imo ra ba diring gi kuno, ang imo ra ba diring gi kining sulti dire nga he shall not inherit into the kingdom of heaven, except a man to be born again, he shall not inherit into the kingdom of heaven. Muna mo gi-text dire. Unya, ang pangutana sa among tao nga matud pa niya nga what shall I do to get to heaven? Unya, unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit? O mo ni pamati Brother Eliezer, o basta nang naminaw. Nagingo din ni si Kristo, do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong sa imong pag-ingon nga pagtawag ka na kog maayo nga magtutudlo? Jesus asked him, si Jesus nangutana kaniya, only God is truly good and no one else. Gitudloan ta ni Kristo nga ang Dios sa gyud mo'y maayo. Mo nang ayaw na gid pagpatuo-tuo sa imong kaugalingon nga naakos tanang division, sikat kay kus mga iskina, naakos tanang mga division, lawg sa labutan, limak buk Biblia, astilan kanang pagkapiling-pilingon sa tao, makita gyud nga pagka-ignoramos gyud sa iyang kinabuhi. Bisag dili hilabtan, manghilabot gyud. Gustong mapansin, tao nga og sa Tagalog pa walang kaluluwa. Pero ang gisulti ni Kristo only nga ang Dios sa gimaayo. Nagingon si Kristo, but as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka na og unsay giingon sa 10 ka sugo. O tanaw 10 commandments ang gisgutan. O niya nagingon din kanini ang don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on. Pagkaklaro, ani Brother Eliezer, uban sa nang naminaw karon. Ug unya, giunsa mo paghaylo, ngano nga ning angkon mo born again, unya nagsupak mo sugo sa Ginoo, abin yung giunsa mo paghaylo, kay why taong makatuman ni ana sa kasuguan. Mao man na hinungdan, daghan kay tang nadunggan may tungod ni ana, pero tan-awa ra gud ug makaya bagod na nilang pagtulon ana prinsipyo ag doktrina ilang kapamatud-an, dili gid sila ana mo nang maglikay-likay ra gyud na sila ra gyud ana, silang mga membro diha, pero di na sila ka-prove, dili na sila makabarog og nay ubang nagbasa sa Biblia unya ilang ika-istorya, ilang ika-share. Gina maglikay-likay na. Nakaroon pagsulti ni Kristo, nangin siya and so on, og uban pa. Then sa 21 nagingon, the man replied, og ang tao mitubahag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Tanawa, maingon mong way tao makatuman, ingon niya, ako na nang gibantayan, ang matag-usa ka mga kasuguan sukad pa sa akong pagkabata. Unya, may ngumong way makatuman, mo nang mabunggo mo, makuha mo, makinini ang inunta, mabisto na ang bakak nga mga pagtudlo. Busa ang nakalisod lang, kay naanay tinuod, naanay dili bakak, dili man gihapon hatagan og pagtagad. Tungod kay ang gitagad, kadto mangyod ang tudlo nga sa Pangulo nga bakak. Ngani, gisulti dinhi sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 ug 2. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og nagapamalandong siya sa adlaw og sa gabii. Tandaan, ang tao nga iyas Ginoo, ang taong naborn again, nagapamalandong siya sa kasuguan sa Dios, ana iyang kalipay og iyang gipamalandong adlaw og gabii. Pero kamo ang inyong gipamalandong sa kasuguan sa Ginoo adlaw og gabii, ang pagsupak dili ang pagsunod. Apan timan nga gipamulong ng daan ang taong wa magsunod sa kasuguan bakakon og walay kamatuoran, sumalas ng Juan Kapitulo 2 versikulo 4.
Timan Brother Eliezer, uban sa nang naminaw, ugmang adlaw Sabado, wa gani gihapon mo magbantay ning adlaw kay tuwa mo Domingo, ayaw na lang gyud mo pagdahom sa nga kamot tinuod mong born again, kay nga naman together again ra gihapon. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw ni ining mga bahina. Okay, Brother Libby, pa mas maay siguro nga ato usa nga matan-aw kinini ang kuan kinini ang ato nga monitor. Brother Libby, unsay imong ikahatag og dugang pagpatinaw aning mga bahina? Ay palihog lang sa kong tanaw diya sa ato mga viewers, Brother Libby. Joseph na po si Ruben Dilantar de la Piña, Happy Sabbath. Ano niya po si Ria Muñez, anak ko John, kinsa may namatay. Kuan Mader, tigulang na ni 84 ang edad ato ning listener, nagkaistorya na mig amban na wa ni kuan lang maklaro kung naatake ba ni or nasabod kay tiguang naman na umod ra ni siya, sobra ra lapaw ra skiting ang giladmon sa dagat, na umod lang sa dagat na dawa na makabangon mo na nga nalumos natuluyan patay. Unya ang 84 kining usa dili man sad ni Adventist, pero ang atong mga listener god tagtungod bas namatay gusto magpaserbisyo, 65 ang edad, no, sa kuan naa sa kanini ang sakop nas barangay Bakahawan, Daan, Bantayan. Okay, niyasan si ato sang nakita ni apod si Solar Ihorango. Good evening and happy Sabbath everyone. Anya okay no. Mo ni ato mga nakita higala sa screen. Anya padayon ta higala adto ta sa unahan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Unsa toy point gyud sa pangutana niya, Brother John? Okay, mo ni ang ihang kinatibukan sa mangutana ko, sir, dili naman na maayo ang inyo nga ang tao inyo gyud lisod-lisoron sa pagtuman sa sugo nga dili man na mao gisulti ni Kristo. Ang gisulti ni Kristo, except a man to be born again, he shall not inherit into the kingdom of heaven. Therefore, faith and baptism not to fulfill of the law, by Eliezer sa Tigbaw. Okay, dagan salamat no. Dili man ingon nga kami higala ang nagsugo anang sa mga tao nga patumanon kay lisod-lisoron sila. Ang Dios gyud mo'y nagsugo anang napulo kasugo, no? Balaod ba na sa Dios? Ang Dios mo'y nagsuwat ni ana. Sumala sa Exodo 31 versikulo 18, ang Dios mo'y nagsulat sa napulo kasugo sa iyang kaugalingon tudlo didto sa duha ka papan nga bato.
o ang tuyo ni anang mga sugo sa Dios ni napulo ka sugo, gisuwat niya na o gihatag niya sa tao para atong tumanon higala. Parang mutuman ta. Kay natural maginang mutuman ta kay mga tao ragod ta binuhat sa Dios, siya go'y magbabalaod. So natural mutuman ta tungod kay ang Biblia doon daghang mga verses naghisgot nga pagtuman patumanon sa sugo. Gani nag-ingon din sa atong mabasa sa Mateo 5:17, si Kristo mismo nagsulti nga wa siya moanhi aron sa pagbungkag, ingon siya ning anhi ko sa pagtuman niini. O niya 18 nagsulti siya sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Si Kristo namulong anak. Nagingon siya nga samtang maglungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. So mao man ay gisulti sa Biblia, mao sa nay among i-Bible study wa bungkaga ni Kristo. O niya nagingon sa atong mabasa pagyod sa Juan 14 versikulo 15, nagingon si Ginoong Hesus nga kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Kunya ang 21, ang nagabaton sa akong mga sugo og nagatuman niini, kini siya mao ang nahigugma kanako. So klaro mo na, si Kristo nagtudlo dili sa pagsupak, nagtudlo siya higala sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. So dili kami ay nagtudlo sa tao sa pagtuman. Ang Dios mismo higala nagtudlo, no? Dili man na balaod sa inyong mga higala nga Seventh-day Adventist ang napulo kasugo. Balaod kana sa Dios mahigala. Aniya sa atong mabasa gani sa Santiago 2:10, ang maglapas og usa ka sugo gikan sa balaod, nahimo siyang balinapason sa tanan niini. So dili pwede diay nga dunay sugo sa napulo kasugo nga ato lapason. Nga naman maglapas kita tag-usa sa maralapas nato ang tanan. O niya sa atong mabasa sa nakasulat sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. So ang tao higala hinungdan nga makasata tungod kay naglapas sa sugo sa Dios. Sala man na ang paglapas. O niya di na noon ta magtuman ato ng supakon ang napuo kasugo nga nakasa di tagsige, sige tagpakasala, di o kita kaundang pagpakasala. Nga karon maiya ka ta sa Ginoo kung magsige taglapas sa balaod, di ta mahimong yas Ginoo. Kana ingon sa versikulo 8 sa unang Juan 3:8, kadtong nagapadayon sa pagpakasala or paglapas sa sugo, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang nagpadayon higala sa paglapas sa sugo, pagpakasala, kinsay tag-iya? Iya sa yawa. Ya, kisa may naghandom na to, mahimong iya sa yawa. Wala, yun. Pero kinsa ra ni ang mahimong iya sa yawa? Kadtong nagpadayon pagpakasala or paglapas sa sugo, iya sa yawa. Nga naman, kay ang yawa malinapason sa balaod sukad pa sa sinugdan mga higala. So mana siya nga ang paglapas balaod pareha ta siya wa ana. So mabot ipasabot mag-yinawa-yawa lang ta pareha siya wa aron ta maluwas. Mao ba na siya ang point ana? Dili na siya mahimo. Ang tao nga pagaluwason kadtong mga tao nga masinulondon dili ang pagka masinupakon. Muna siya ang point diya. Kinahanglan nga musunod ta. Kay ang giingon sa Mateo City versikulo 21, dili ang tanan magtawag o Ginoo
makaadtos ginharian sa langit. Kinsa raman di ay ang padtuon dito, gaingon si Ginusos, kadto lamang nagatuman mga higala. Si Ginusos mismo ang nagpahayag nga dili tanan nagtawag og Ginoo padtuon sa langit. Ang padtuon mga higala, ang kadtong mga matinumanon, dili ang masinapakon. Eksakto man sana kanang gisulti ni Ginusos nga nagsulti siya nga you must be born again. Kinahanglan kamo magpakataw pag-usab. Unsay pasabot ana magpakataw pag-usab? Kinahanglan ba nga magbag-o ta sa atong kinabuhi mahigala? You must be born again. Magbag-o ta sa atong kinabuhi. Sa una nagpakasala tagsigi balinapason ta, pagka born again nimo magtuman ka na. Sa una nagsupak tas na po kasugo, pag born again na to nataw ta pag-usab, ang magtuman ka nas na po kasugo. O niya, sa una ang atong ipahulay dili Sabado, pag born again nimo Sabado na. Sa ito pa ang tinuod nga born again, kadto nagbantay sa adlaw nga pahulay nga naman kay mabasa dias Biblia mga higala nga ipatuman sa Ginoo sa tao ang adlaw nga igpapahulay. Ang napulo kasugo ipatuman. So ang tinuod nga born again ang matinumanon sa balaod sa Ginoo. Nag-angkon gani ko nga born again ko, o niya igo lang kong nagpabautismo, human ko nagpabautismo, nagsupa ko higala sa gisugo sa Dios, dili ko tinuod nga born again. So ang handom si Ginoo tinuod mataw ta pag-usab, ang atong buhaton muundang ta sa pagkamasnapakon, o niya magmatinumanon tas kabubuton sa atong Ginoo. Nga naman lagi atong gisgutan kaginiha, ang matinumanon mao'y pagalwason, ang masinapakon pagalaglagon sa los katapusan. Okay, wa naman tayo mga higala, sa di pahingpit tapuson atong tulumanon, niya ang atong theme song. Mga higala, magampo kita, among mahiyugmaon dalang panan magkagagahom nga Diyos nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit.